Panos mo gisa kita ning dughan ko. Uy, puti mura ka og Magunsa ang puti mura ka og bakit. This song is dedicated to the past Squardo. Namatay tungod kay nahagbong sa Bolivar. So amo ning gihalad ni Dantoy nga wala na. Muna iyang paboritong kanta, no manager? Ako'y sayo, ikaw ay akin. Ako'y tig-chat, ikaw tig-sin. Kani Indiano nga negro. Siyam na kabulan, kalawakan at bumabalik dito sa akin. Drummer. Dancer! Dancer. Na kanang beat. Ikaw na. Kana. Ay, papagitingog. Kana. Yeah. Basta na to laron. Under the reggae moon. Inailog dito sa aking tabi. Halina't ganasin natin langit ang isa ngayong gabi. I love you guys! I love you, Elmer! Thank you. At aking mga labi. Kana! Halina't magtagpuin na natin sa dilim. Ating gabi, Ating gabi! ang ating gabi. Ating gabi! Si Elmer may kadala, anak! Nanatin ang nating palampasin. Ang ating gabi, Ating gabi! ang ating gabi. Hey! Halina't pagtagpuin na natin sa dilim. Hoy, Elmer! Oh, Jerome! Wakay gamat sayaw! Sayaw! Kana! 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 Ang good. reggae moon. Hoy, ay! Elmer! Hoy! Ay, namo! Bali niya, giputol! Ay, Elmer! Giputol! Elmer! Mer! Ayaw putla! Wala may kuan! Kuan ba? Kanang mongoloid? Sige na! Ano ba? Pagpaanos mo gisa kita ning dughan ko. Pagkahaplos Sige. Sayaw, Elmer! Oh, Jerome! nga nagbakdo ako inta. Happy birthday, maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday, maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday, Nga punte! happy birthday.
birthday Okay, next song, next song. to you. Nagtuyog ni si kumpare kay imbitado birthday party. Ah, meron. Ikaw ka na pare, hiling ng gustiya, kakaunod di kumbate. Labihan yun nasadya. Bayawin mo, Mer! Elmer! Mer! Elmer! Lami kay music! Ali! Lami kay music! Ali! Lami kay music! Sige! Hoy! Pari si Mer! Oh, lami kay music! Sige, kato! Katong kumpare! Ang nanang panihapon. Hoy, buwang! Sige, wala kay Sige, sige! Sige, Na ang sige! bisina ay pastilan, simba kong mahugno ka. Sige, Kana! Kana! Anong manos, hindi makatagbaw, kay sobra ang sabaw, ikahinapos o ikadyon. How old are you? Iyo na gani ang mangi. Kana! Ato! Masigog man lang ni magpahiti. Uy, buwan! Uy! Dili ko kailan. Di ka kaehe! Sige! Uy, arag mo man ka. Woohoo! 25 years, alang of June, karong ay makadaong ako sa mga sobahan, sa mga misyuhan. Daling na naman mo nang karon, papulang iyapon kayo. Ikarilyo at tabo. Namatay. Usman! Si Moy Moy namatay. Biyak. Dali ka nang maanhing. I realize quickly makadaot kini. Mukot-kot sa baga atay ug kinaingahay. Apil pa John ang kidney. Ayaw pugsig. One more time. Namatay. Si Elmer namatay. O yan. Kay wa na siya iatay. Sinyong inom. Dunay, pre. Pistot yaw, ano? Pistot! Napotol. Namang yun ang namatay. Wala akong maipagmamayabang. Forma ko'y pasimple-simple lang. Sino ba akong walang dating sa'yo? Di tayo bagay sobra mong Ganda. Talaga. Kambagi ko unsay tambal ani. Katong kaayo ang ako ang buni. Kasaan biyahe. Kapit lamang ang araw na ito. Ang buhay sinasakyan lang yan. Di mo alam ang tungo kung saan. Pero pag sumakit sa aking biyahe, ay ko ang puso ko. Wala na ko kabalo. Sa subay atong katato. Kanong sige magkaglantag oras Naapabag kay like at tuon Kita tanan man ni hapon di ka mapas mo Ayaw ka bala ka balay kunin Kasaban ko ni mama na ani. Alas 3 untag yun ang among sabon. Pero karon kay alas 6 na. Sigurado yun kung makasaban ko. Uslan kay nalit namang yun ako. Ako namang padayon. Basag makasaban ni mama. Basta yun kajamin sa kanta. Yeah! Yawa! Okay, sarap mong kasama
Pariharang yun. Buhok, kulot po kag buhok, pero ang nawon mas gwapo kag gamay. Basig igsoon. Barkada gyud ni aning tawhana. Perti mang lago ba ninyong duha? Simbo ang aning tawhanan. Nangingaw. Dili jud na ikalilimot. Perti jong lago man ninyong duha. Oy pre, basik mawa ka kabalo. Ang itom na ang kagwapo. Ang puti mura ka og. Magunsa ang puti mura ka og baki. Sige. Mura ko nakagbaki mo eh. Sige. Pasakit na ron, tinod anay na ron. Tinod ang pod. Next song is brought to you by Speed Baban. Mura gyapon ka to, gyapon. Mahalag itong kong pagkatao. Pero puti ang akong duhan. Kung ako musuroy, dili lang mahatok. Apan problema dili ta makitaan. La. Ang itong wala dito. Problema kayo og magabi. Kung di magsari laman kita mong isip. Wala dyan rin tayo makita. Si boy. Mahalag itong kami pirme. Kami naman puti aganising. Sige. Sini para maihandi. Aron dili kami mados maga. Sa mga dagko nga Nga sakyanan. Sige, madayon. Bay luoy man kay niya tong kanta. Iguan. Kita may nadaot na natong kanta. Arangon sunod nato na. Kana na hingabot nga ng topic ano mong panit, no? Bayang paita gini din maitom ta pero Is mo lagi mag-isuon ng duha, oh. Kulot. Kulot. Ito mo. black is beauty pero mga Tawa ka mo ni bahalag tandi, guys, oh. Nakabalo mo guys, kanya mo Flat og pagkatawa-katawa. ilong. Gaguol Taas dyan naman ha. ang ilong. Pero nay nakalay ka ng ilong. Tason gamay ka ilong, pero hindi po tantong taas, pero flat. Inay, paris gin mo, kupol gin mo. Oh, na. Taas kay kung ilong mo. Ha? oh nara oh. Nausaon pula mga kaning Mubuog buhok. At least Taas og buhok. at least makaginhawa. kanta man untat ang Dili duha. na ta maghisgot og panit. Ah, Masakitan man ta. Kisa may gauna daw. Si Moy Moy. Tura oh, ipalingkod-lingkod. May. Nalipay na sunta kayo mi gani ha. Ikaw rin siya nakaingon. Kana bang wonderful tonight. Reggae man ta. Kana butang pampabugtog break. Ano manggina man? Anong gwapo bang? Hindi naman nakisanaw din ang gwapo ko.